So magluto ta og ampalaya na pud guys kay sabog ko rin itlog. Itlog ko. Okay, parap lang yung ko. Hello guys, bagong adlaw. Buntag ngayong hapon. Nadala po ta sa kusina ni Kobe Provincial. So kualis na guys kanang Bicol Express nga na ay sitaw. Kaya na yung nag-request po ani guys kay ganahan din sila aning ana. Basta na yung sili. Nami kay inang niuwanan ni naligsik na naday nabilin nga pansit gamay ja. Napa di nabilin nga Bicol amo na naman ning anyud to. Kay kuan lay guys kanang Ramadan day ron ay family day. Inja mga kuan ang giluto ang mga mothers lagi kay daghan man. So salamat to nag-usa ka putahe guys nahurot katong utan ug katong ampalaya kaniray nabilin. Salamat gihapon ko sino kay nay sadaan pod mi paniud to. So guys, manadyo ko paninda guys. Salamat sa namalit ja. Wa day kadto nay duha ka putahe nga kuan lagi. Kay family day ron kay Ramadan man day ron dapat holiday pod kay nagkaugma. So di ta manguan, di ta maninda nagkaugma kay holiday. Ramadan magudron. Holiday magud na ay kuan di siya nak native siya pero ay, nablihan na. Yellow. Ano man? Gahe. Kung guna ko gahe. Ngam. Lami. Kuan guys ng mais. Kuan. Pito ka buok 100. Ano, grabe ka naghalaan. Grabe ka. Di mahikon. Yan. Native. Inja man kanang amping Sila man. daw ko mo. Kabang. Sabang. Kaya sa habok ko gawan. Yung tagay gusto ka buo. Kabang lagi. Native good. Tulog sila guys sa juka di mga mata. Kag mamata ko mamata po sila guys. Ika didimot na ha. Didimot nila ako. Wahan sig ko ni Papa ko kay nga to magpa-shout out. Niya ako tong akong reading grass. Ang matagal ka ng paling patong gabi kaya lalaban ng hoo. Diet manghihapon diet nino. Sabi mo ni rice. Hindi na sobra. Ikaw nga ni. Pag reading grass na ba? Ikaw ka. Dan tilog. Pwede akong buhaton dito spikas. Ang kaluit ng bata na kawan niya nasalba ang iyang nanay. Kaya sira og iyang manghudo sa Davao guys. Kaya napay mga hugasan na mapay pag kuha mo guys kay magpabaligya. Gamay na nang gain na. Pag guys dili sa sweet corn. Kabang. Puro lami. Yun na yung tanong yan. Asagi ka ni. Papa. Yan ang may papilit dito. Pilit sa ulo. Dako kaya ko isa. Ay, nadi ko i-shout out na rin. Ay, birthday nila. Kuya. Alvin. Ano yung papag gari oh.
Ulo ka gani. Sabay na niya ang birthday ugma. Ngayon ka. Sabado. Ano lang yun? Ano? So guys, today ko dalagit yung nagka sa Ugma. Nuybida yung ugma. Okay. Sa atin ni Papa Edi. Magluto ko dito guys kay pista. Kaya guys, ganiha pag nagluto guys, kanang nga tugulos pikas kay. Like everybody else, I need Kuan. to save up. Kaya naman, I use G-Save with up to Family day po sa mga pamag-umang kanyo yung Papa Edi ba nga luto ko minudo. Wala ko ka-video kay lubat ang cellphone. Shout out Marisa Higer. Kagwapa ni Inday Cristel. Bangs. Sana all siksik cute Cristel good Ten. morning Sirinyo. Grace Tumon, shout out, salamat. Wow, ang nice ng dress bagay kay Cristel. Shout out Ma'am Pilisa Taghap. Kanindot sa mga buwak, oy, ang ayan si gwapa sa mga hinatag ni Sisi. Sa out diha Ma'am Lordy Saladin. Salamat kadyo Ma'am. Aloha Bisaya Pilipina. Nice kayo ang sinina ang ayan kayo si Cristel kalami sa utan Bisaya o lami jud una na sa kurot ug kahali ng utan. Salamat sa pagtan-aw, God bless. Nindot kayo ang mga tanom robes sa nisayo sir sa siya. Ma'am Ginaida kad si Diraw si Dinyo naklo tanaw na. Salamat Ma'am Ginaida. Sabar ko tiro. Shout out po ko ni Ma'am Regeline Casinelo. Salamat po Ma'am sa mga pag-tanaw. Nani usig na po mong iro. Siya pa bes? Mayroon na mo guys sa bakado. Shout out Ma'am Imelda Papil. Imelda Papil. Shout out diha Ma'am Imelda Tamuni. Salamat kadyo Ma'am sa imong pagtan-aw. Isang comment guys kay lamang yud ning siksi ug lawas kaysa musuot yud og tinubuan Imelda to. Day ko diri sa Davao City. So salamat Ma'am. Diya shout out ko diya ninyo karang amping mo diya sa Davao kay murag Davao del Norte ra man siguro to ang nay kabahaan. Pa shout out Remedios Abila from Tipu Lubili Singson Compound Guadalupe City Guadalupe Cebu City. Watching all Burato sister. Salamat Ma'am Remedios. Nice kayo imuhang bumilya mga flowers 60 jud. Gaayo si Tita Jean pero maura in love Tito Jud. Shout out diha Ma'am Edina Kanyeti. Salamat kadyo Ma'am Edina sa always nga nag-watching. Hello Ma'am Ruby Papa Edi amping mo sa biyahe hadong Jijin. Salamat Ma'am Edina amping bud mo. Shout out po taga Luon Bohol ko pero nag-work ko diri sa Rida Saudi. God bless and your family. Jocelyn Orcolio. Naidahan kadto mga taga Luon nga mga nakailan na diha guys. Si Rachel. Katrabaho diya sa shout out Ma'am Leoncia Ayub, salamat po kadyo. Ma'am Lulu Madin, salamat po. Ma'am Berna Mendoza, Dulra di ay muni Jijin kay nagbisita mga Dulra mi mga magmotor may mga papaspasan na mo mga sa medya oras ra pero pag mga magdugay-dugay may kana mag pahinay ra kay mga sa oras dila Jijin dalagit.
So mao to guys kanang namo ko daghang kadyo mga gipang shout out gahapon pero wa man sila mo tan-aw karon sa akong vlog gahapon. So na to yung mga gipang shout out na kagapon guys, wala sila mo tan-aw siguro kay wa man sila mo comment nga na shout out sila. So mga ang sa mais. Daghang kadyo ni maisa mo kaon mo is papaidi ani. Duharay ang kanin guys kay kira man siguro ni sa mga nag-diet. Di sa ako makaon og rice kay ro babag ang timbang guys kay na ako giapas nga timbang kay malagi na kanang niapil ko dari yung kanang kuntis pa dari sa sumba ba nga kuntis og kanang paubos og kuan timbang ang timbang des niya guys is 60 karon ni timbang na lamang ko og 57.35 man siguro to murag pila na sila ka kilo na nga gahe di siya guys bawal si Crystal lani kay gahe diguwang na. Hindi, salamat di kadyo ko ni Ma'am Bisminda o ni Ma'am Bitani kay si Ma'am Bisminda murag gana og mahapit rin Ma'am Bisminda padung na si taong Michigan. Hindi ko no mag-worry lagi guys kay nagabot niya sa mistikan di ko no ni ja kuan nagjang promise. Salamat kadyo sa imong promise ma'am. Atangi lang po din guys kay mapahuman na namo niya mo kusina. Ipahuman na ni Ma'am Bisminda. Kuwain ka nang nagsinsa nakakaroon ng video nga ga-jamming sila gabi yung mga batchmate. Yan na-enjoy ko na tanaw ni mo mga nagsasayaw. Pa-enjoy nga masayaw de ko ron guys nag-huway ko ka rin mag-tiktok ko. Hindi papalo po din sa akong tiktok guys. Ruby Sereno rin akong tiktok. So mga to guys kay nakapakado ko mga buhatin. A few moments later. Guys, sa ato ning salamat ni kadyo ni Sis Erlinda ni nga gihatag sa kay Jijin Boss. Unja kani siyang gihimawan sa kuan asin. Litos mo ni atahang kuan guys. Tara natin mayonnaise. So asa na siyang gihugasan og asin guys babad. Salamat day Sis Jijin. Karon pa na ina kuan ang gatang man sa rip ni Jinja di pa man siya wala man niyang kanon ron silingan dali guys ang ipaningat day ko kay gikan ko dagtuga trabaho sa amo lagi bati ko ka gutom kaya wa ko nag rice gabi guys kamuti re ang gikaon kaon lang tag sagbot ito guys litos ni salamat kay kadyo ko ni Jijin gitagaan ko na ni kay gitagaan lagi po si Johnny kuan Sis Erlin mga sandwich na guys, mag-prepare kami ron kaya patuloy dalagit kay pistag dalagit ako ipa lutuon sa atin ni Papa Edi. Salamat kay kadyo ni Ma'am Ging kay nag-order na po si Ma'am Ging ubi ko hapitin rin ni Dr. Bernie ubi Doc Floyd nagka-Domingo. Saba guys. Diyan guys, mara to yung ahong kuan. Gikaon nga litos. Mo visit sa puta dari guys kay mo na hang giusab guys katuto Kani nga ni bitaw na kay mga tanong na dos pikas na nga sunog kay grabe sig kainit. So has diyang gi balhin man lang ka durong singot ko gigutom jud ko man to ning kaon ko litos. Diya ato sa nililian dari guys kay nalagi manok si pangakha. So ang palagutan na gining manok guys kay si pangakhan diya makakhaning ang mga
Kani si Jao, nice na bakado ni si Jao kay ganahan siya kog yelo. Kani po jarang gamada rakado si Jao guys, pero ning buwak si Jao puti na. Hama dyan sang liliun kay naalagay mga manok. Stila ni mga manok. Tanong na ito pangkakhana. Pangkakaon nila ang mga tanom na. At nila majuning. Kay kuan guys, umanda ni guys. Lalagi na, yung urot nagpangakha. Pukuan mi, kanang mo adto mi sa dalagit. Pangatawan yung duha dito. Ay na nabuhi na dahil sa guys. Hanggang gitugsok. Pink. Kaning mga manok lagi. Maka init sa ulo. Kakaunta na ni ahat ng manok. So guys, thank you for watching. Amping hala na sampun ni si Jao na tuwali man niya. Tunog man gud ni si Jao. Hinay magkamatay. Ay, Ginoo ko. Para magong kainit mo na ingani ning mga tanom. Kanigali na matay nagdado na jud kamatay. Hini nagkamatay ang mga paragayo. So guys, thank you for watching guys. Amping kamputan tanan guys. See you in my next vlog, next video. Daghang salamat.